Kalimutan yung mga lawas, uy. Puta ba, ay nga, may nanggawas niya ako mga toxic nga kuan. Tungod na sa inyong ka mga tambok, day. Dita bitaw. Magjaging ta na. Yung ka mga tambok ba ko di man. Kamura. Kita ra. Ah. Ako kay siksik ko, siksik. Oh, siksik. Para sakto ra, sakto ra ba? Siksik. Oh, siksik. Limo eh, kay uy magjogging ta na. Ito wala gini kaayo uy. Wa man gud. Jogging ba? Siguro may mga ligo ba. Bagay ra may namo ni tulo ra ta may bagay ani pero naaman mo damay-damay na ni. Alaw, eh, para manggawas nila ang mga toxic sa ilang kalawasan. Jogging na na. Ako dako man sa kong tiyan. Ano ta? Ano na ba? Ano ta magsugod Apil diri? ka apil ka. Apil. Ano ta diri magsugod pagdali na mo diha. Kawan sa tagamay kay lamay karon tuba ito kumpare. Ready na ron ang bahal nga na itong ba. Ang kinutil na eh. Gilubong og napo ka adlaw. Balag man maong iat ato ang baba basta kay lami kay ang tumba. Panginit imong lawas manggawas imo ang singot sa kalawasan ang mga toxic nga bad manggawas. Nya na poroy bihag sus kalami. Kaita ning dita matarong lakaw ay dugay kita maabot panington tag maayo. Dagan na to, dili ni pag bukahay. Layuan man ka, una man ka sa pagirang ng istorya. Dinagam na. Cut. Hey! Action! Hey! Action! Bago siya magdagan oh. Ako relax na jud ko. Gipaningot jud ko ay. Nga dagan iya hagop. Hoy, mga inday! Ya, ngano kaya? Unsa may naa dito? Nanagan man gud mo. Nagjogging sad miya. Ha? Jogging. Nagjogging ra day mo? Oo. Anong mura mo mga hadlok nagjogging? Mabaanay ni. Ano jud niya mong naong niya murag hadlok. Sige, patablet sa mo kay naisakyanan. Sakyanan. Ay, ano man. Ay, pasagi ate. Action. Inana man jud miya basta magjogging mun ana ra jud mignaong ya. Ngano day kaya? Kay bawong naglisod taglakaw ni apel-apel sa dagan ninyo kay nagtuo man kog naay nag pinatyana dito sa unahan o nanagan mo. Wala sa niya. Uy, Uy, dili sa nasa na mo ya kay nagjogging ra man mi. Nade jogging ang mga handok murag mga Di naglubaanay mignaong man ni. Nade jogging mo lumanig dagan. Oo, kasi una mo gamay. Awa, tanawa oh, ang una ni kamay ang naguna. Wala. Ako relax na kay kanang jogging niya sila kay ipang. Mo jud. Tana, jogging tagbalik oy. Dala. Sunod dili pa jogging. Ay! Ayaw, ayaw! Ayaw, ayaw! Ayaw, ayaw! Sumukan mo! Action. Niharot ako na abot og di pa ni puro lubaong ning dana. Ya, uncle. Cut.